Naunsa naman yung mga sesyon sa Senado gahapon Si Amy Marcos nagpabuto og pasangil ng murag bomba ang mga minority senators. Murag nagkurog sa kalagot ug halos mubuto ang hugat kay gusto gyud nilang i-delete sa record ang privilege speech ni Amy Marcos. What's up mga igsoon, mo dinhi si Mad Skipper o karong adlaw atong tukiun kung unsay nahitabo sa sesyon sa Senado kagahapon batok ni Amy Marcos ug ang mga minority senators. Imbis nga tubagon og klaro, ang giuna kay censorship. Murag bata ba nga gustong tangtangon ang nota sa maestro kay sakit paminahon, predictable kaayo. Deny, delete, deflect, mao gyud na ilang script kada adlaw. Tanawa, halos mag-away pa gyud sila sulod sa Senado kay dili nila madawat nga naigo sila sa pasangil. Murag mga artista ba nga overacting pero walay award. Ang ilang paningkamot nga i-delete sa record, mas klaro nga nagpakita nga tinuod yun ang samad nga nahatag kanila ni Amy Marcos. Ug sa katapusan, si Amy naglingkod ra, nagkatawa, ug nagbitay pa gyud ang mga linya nga asar talo. Asar talo kuno ang mga minority senators. Mao na, kay kung ang minority magdali og erase, mas klaro nga sila mismo ang naigo sa pasangil. Ang ilang kalihukan murag manual sa kapalpakan. Again, deny, delete, deflect, repeat. Kung ang Senado mahimong comedy bar, ang minority mao ang clown. Ang tinuod, dili madelete. Ug ang katawa ni Amy mao yung last mic drop. Asar talo gyud.